Nasayod ka ba kung unsa ang labing limpyo nga gatas sa tibuok kalibutan? Wala kini magikan sa kanding, baka o kabaw. O kung asa kini gikan, kana mo'y atong sayron karon sa atong episode nga The World's Cleanest Milk. Kaning gatas nga giinom sa iladong Palestinian-Israeli vlogger nga si Noger Yassin, giingon nga walay lactose, walay cholesterol, ug wala magikan sa hayop. Kini ang matud pa nga labing unang gatas nga wala magikan sa baka apan gieksperimentuhan ni ining duha ka mga tawo. Hi, my name is Aviv. And my name is Ori. Sila miingon nga ang traditional cow's milk nga atong nailhan kinahanglan ayuhon para mahimong luwas nga imnon sa tawo. Giingon nga ang gatas nga gikan sa baka dili maayo sa panglawas. Una, tungod kay duna kini lactose nga maoy hinungdan nga kita maka og 65% sa mga tawo dili lactose tolerant. Gawas ni ana, puno sab sa cholesterol og saturated fats ang cow's milk. Ikaduha, ang maong gatas sa baka dili sustainable. Tungod kay sa matag usa ka litro nga gatas, 1,000 ka litro sa tubig ang mausik. Ikatulo, tungod kay nagtapok sa mga milk factories ang mga baka, nagpasabot kini og animal abuse tungod kay nagkinahanglan ang mga hayop og mas dako nga lugar aron sila makalihok. Human sa makuti nga pagtuon ni Aviv og Ori, nakakabot sila ni ini nga pamaagi. Una, gikopya nila ang gene sa baka dayon gihimo og usa ka microbe. Pinaagi ni ining microbe, di na kinahanglan ang baka aron makainom og limpyo nga gatas. Pinaagi sa fermentation, ang maong microbe makahimo og mga protina ug pinaagi sa protina mo resulta na dayon kini sa gatas. Ang itsura ug lasa ni ini giingon nga susama ra sa gatas nga gipalit nato sa mga malls nga gikan sa baka. Ang tibuok proseso gitawag og microbial fermentation nga mogamit lang og 10% sa tubig, 1% sa yuta ug 0% sa baka. Sa labing unang higayon sa human history, mamahimo na kitang makainom og mas lamian, mas sustansya, o makapahimsog nga gatas nga wala magikan sa hayop. Atong lauman nga sa mga musunod nga mga katuigan, ang dairy section sa mga supermarket mapuno na sa mga himsog nga mga gatas. So, mao na lang kadto ang atong gamayng kahibalo. Hangtod sa sunod semana, ako si Marvin Gilig, nagaingon nga susama ni Blaise Pascal nga mas maayo nga aduna kitay hustong kahibalo sa tanang mga butang kaysa nagatutok lamang kita sa usa ka butang.